Ton gali ang oras. 7:37 na sing aga mga kamaton na. So, amo na magwa na ta sa grahe gali mga kamaton. Kompleto naman ta sa pagpa-check up sa aton nga unit. Nga kon kamaton. Nagawa. Grahe na siya gali kamaton. So, amo na magwa si maton sa grahe gali kamaton na may bit pa sa man ko gali mga kamaton na. So, ready na kompleto naman ang aton unit no. So, amo na tapos na check up. So, amo ni. Bata sa dahil mga kapatid, tani kaluyan mo kita sa ato nga duty sa bungad daw, no? So, salamat sa mga viewer and subscriber ko, ha? So, ilike nyo naman ako niya channel, be. Share, comment. Yes, amo ni mga kamaton, gabang ayaw ko bulig sa inyo, ha? I-like naman ako niya mga video gali mga kamaton, ha? So, amo ni. Bata sa grahe mga kamaton, ha? Salamat sa tanan. Kita na ito sa gwa kamaton. Kita na ito sa gwa. Nawag ko mo sa awon niya company mga kamaton, ha? So, ayos. So, gwa ito sa grahe kamaton. Si mga signal check ka mga kamaton sa control ta. Biswan na kay boy. Lucky. Morning best, wow. Kamusta ang signal ni Lucky Boy West? Kanto gitong kanto. Yes, ano tanggos tambay tabi? Okay. So, thank you, Bisa. Thank you, good morning sa tanan mga kamaton. Thank you. Yes, so, tapos na tayo sa bilatik. Are, magwa na tayo sa grahe mga kamaton. Yes, mga tao-ta, 24 hours nga duty sa buong adlaw. Thank you mga kamaton, ha. Kita na ito sa karsada. Yes. Yes. Ari ko sa mong lumabasing West Road kamaton ko lahat sing amon nga mga cooler din nga kamaton sa baba West Road. Ari ko sa subdivision ka sing West Road kamaton na. Ay di, ulat-ulat ko sing ako nga i-first trip po. Loko di mata no. So, bantay ta kamaton na. No. Kato ta kay gamay lang nga tsaga kamaton mo. Gamay lang nga tsaga ta makakuha na tayo sa iro. Tatlo? Yes, so dito sa grahe sa ilabot di way gid simi nagpapara sa karsada. Masurusap nyo tato nyo first step out, babahaw ta pa pro. Lugang ko din ito. Pag babahaw mo nini wata ng first step out. Hello ko. Lucky edit lang ng bed. So may nagkwento, may nagsulot sa sudo. Tataot mga kamataw nila. Morning sa inyo. Ano mga first step na yun, alin ta sa garahe, sa Westwood. Huwag patal mapasayroan. So Nakatambay para bakhaw. nakalagyan ko din sa Westwood. Nagwala para bakhaw papi. Actually ako naman di una mo kunting kagalang Ito yun. patulog sa bakhaw. May kamay na nga Papi, yan po na si Brian subscribe. Kapwa kita niya pa sa iro kamaton na. Timbahan lang po lang agad. May pamahaw kita na si Dugay-Dugay ah. Isal papi, doon pinapot na. Ara, sige pull out nga mo niya control gali kamaton na. Kalapos para dalis sa bata Wala las gali. call. Kaya kapi pulis paget na las call. Tanya ako na Dugay-Dugay no. Sabi, yung ko na tayo pensi sa ulang sa may tubang barangay. Dugay na ako na ni pull out to. No, di matono. Putin Yes, so ara na. lang Westwood. May nagadugang di sumpon sa ako kamaton. Lawin, sa nag-billboard. Na, daw pila na kayo net nang sumpon sa ako no. Bunkers Kanihan, di kay Ma'am Gordon. Nasa harap para Bunkers Kanihan. Yes, amo na iso ko nga adlaw ang biyahe namon first step ko sa Rosap no kamaton. Para Bunkers Kanihan. Eh, sige, baka na ito sa iba niya area. Number 20. Oh, are. Tapos siguro kasi ako na niyo. Alta. Gano'n kaya ako na siguro kawaton mo. Bangkas kaniyan, babangkas ka lang to. Amba? Sabi ko, pag-upload na si Gordon, positive ka. Bangkas kaniyan. Tiga, Kaya tiga, may babangkas pa dito ka na? Sa kung sa pate, alis ka mo.
Ang bankers man. Yung Susana, nila to Wala na. po sa Marcy Gordon sa may Ginugay, gilaw. bankers kanihan. Gutom na ta, bro. Eh, pula na may sulta, eh, masagot tayo. Sa Mars. Ay, kung Christian Gordon, ganun na ko. Ang akong gumatan nga, katulog-tulog sa akong kun. May kapanalihog ko sa may bilya nga area lang nga may go live. Tulog Sa ako kung mga sa go live, kamatan. yung may request nga sa bilya area. Sir, tanto, sige pa signal, sir. Mayo naman ako Para baliog zone to sa 7 Mayo naman ako makakuha. Takaroon, first step na niya. Medyo danlog na nila yung gusto mo. Tuloy-tuloy yung kamaton. Ito mo, Pierre. Because, Roger, ulo na rin. Out sa mga kamaton. Number, Support to kang kamaton. happy. Lagot na ng dance si Maria Lourdes sa may baliog zone to. Like nyo naman ang mga video ni Maton kay share man mga kamaton ba eh. Masida kung arap pa daw sila. Ako na nangabulig sa akon mga kamaton mo. Para Makashare ka lang kang makasubscribe. MG, Wala nangabulig sa kay Maton. Picture 149M na. Why si Maton Pinaw ko na no? si Ma'am Chat lang. Out of face to adjusted Yes, lang. so morning edad ko sa tamaran ako magulat mo. Para austerity yun eh. Hospital para austerity copy. May housing pag ito ko yan. Oh man, lapit-lapit na ito bro, galing na tawo kamaton. Happy. Lagi lang ko na si Ma'am So, Contreras. pwede na ito makuha ko mga isip, may kasabat ka, Maton mo? Ay, dali ano yung daganon mo. Para lang height space 1 billion. Allah. Wala tatanda mata na. Tiga tadi kau ton. Sa may Plaza Villa. Tiga anda niya. Ulat-ulat ta. Yes. Yes, may pulau na kagamitan. Ara na kapulaut na naton na kontrol. Lucky boy. Well, best way, dari ko sa Westwood. Ba, ugat tiga na ko di kaulat si mo. Ledger 511. Jer 511 Lucky Boy. Ako di standby. Pwede na ka. Ay, na, masayro na sa taon. Dati sa Ria lang. Gradual to. Nagaway pa wala. Duwa sa to. Lucky boy. Roger sa pawala. Aning saway gapawala. Ikaduha sa to. Positive. Di sa Ria. Sarya, so tanggo sa ating forbes. Tanggo. Kay Kapitan Guman. Para Yes, so tulungan sa napan na Villarreal. naton nga maton ang first step tao. Basta niya free cash. Yes, so kantuan ta kamaton na. Dintay for Yal. Kantuan ta nga to niya kamaton niya first step. Yes, so are. Kapayraw na si Baton. Thank you kamaton kay na pull outin man ko sa sobra ko. Tiga-taga niyo. Yes, Westwood kamaton. So pa-out na nato niya pasayro gali ah. Westwood subdivision. Dati, si Ma'am Rachel lang sa tubang ka ma-start nila. Sulod sa subdivision yung Maton ha. So wakas, naka-first step man si Maton. Yes, so Paradan ka dito ta. paunta. Happy, sige Gaston. Okay. Adan ka dito number 3. So, magdag lang ko to. Yes. Ito din ka na yung tabang. Medyo layo-layo ni Kamaton ng Bravo sing ako nga pasayro mo. Sa Grand Westwood ni sa Hindi na lang kayo sa mga yan. Sige, Kapi. Palasan dati Christopher ko. Sa may dan ka dito, wala ka pa siya, wala likely na. grabe ang mga konti Kamaton. Ka di ba? Mga Bravo di Kamaton sa kwan, sa Westwood. So, wala di Kamaton sing kwan mo. So, wala di rin sing pigado sa Westwood ah. Puro na di mga rich people. Yes, kapag wala si Ma'am Rachel. First class nga subdivision. Hindi na gawa makita Kamaton kay main road ni mo. Pero may mga black na nga area ni Kamaton. Westwood. Yes. Yan na, kamata-mata ta kanto sa mga mayaman nga mga balay niyo. Yes. Arang clubhouse sa Maton, no? Yes. Clubhouse sa Westwood. Okay. Kamaton. Kapi ko tayo mo sa lagi sa Muna yung clubhouse sa Westwood subdivision. Yes.
Nasa Dali, kamaton. Sa amo ni galing nga pasero kamaton. Grabe na ang mga balay di mo. Puro mga nagme. So, focus na kamaton na. Paunta nga ton nga kamaton nga pasero ah. Yes. Yes. Wake up. Good morning mga kamaton. Wow. Hari, nagahana si maton ka tiyog-tiyog ko. Quarter to 6 nga gana gali mga kamaton na managrahe na si maton. So, amo na nga paugat pa ko di sa isa ka mabugnaw nga lugar oh. Ariyo. Okay. Yes. Sa ka mabugnaw nga lugar ka maton na. Eh base kung may ba na gali ni ka matuno kasi may ma-check out na naliw sa mga daw puli ng duwaw. Oo, tali piwai na lang ako ng pagkikir. Yes, talagang buhay ni Matuno. Aga na. So, manugay na gali si Maton mga kamaton na. Morning sa inyo, talaan mga kamaton na. Okay. Good morning mga kamaton. Naga na si Maton katsaga sa biyahe. So, siguro may dala lagi man kita sa siguro bisan na may gamay kamaton. Importante may dala ta kamaton. Yes, so good morning nga. Thank you mga kamaton. Kag salamat sa tanan. Shout out sa inyo tanan mga kamaton. Shout out. Thank you mga kamaton. Yes. Gana gid mga kamaton no. Yes. So oras na raw. Manood 6 o'clock na kamaton na gani ah. Yes, so manood 6 o'clock na kamaton. Okay. Ari ako sa isa ka landing ako sa kamaton na. Yes, so mata-mata maglaya kamaton na. Okay. Tama. Thank you, good morning sa tanan mga kamaton na. Salamat ha. Ari, nagpuli na si Maton gali sa grahe kamaton na. Harang isa pa kamaton ko. Diretso na gidman si Maton sa grahe besaway na gidman si kamaton ka peka pa. Alin 4 o'clock. Kaysa lang tayo magkuha ba? Yes, so ari kita mga kamaton sa Luna La Paz. Okay. 26. Okay mga kamaton. Good morning sa tanan mga kamaton. Kamusta na kamo tanan? Are, na sobrang tiyaga ni Maton, naagahan sa paugat, nga paugat. Amo niyo, may daloon magidman kita siniguro ka Maton ah. Okay. Kaunta na ibanset ka mga pingapi ka Maton ah. Sa buli mo? Pingapi ta ka Maton oh, are ang kapi ni Maton oh. Okay. Ay nako, nagaan si Matono. Salamat sa tanan mga kamaton na sa pag-onboard sa akon kag sa tao sa nagpa-vlog sa akon kagapon ah. So, amo na eh, kaduwagi ko mag vlog kagapon kay ginapilit ko sa mga kamaton nga i-vlog sila mga kamaton. Yes. So, amo ni. Thank you na lang sa tanan kag mayong aga mga kamaton. Salamat. Teka naman tayo itong sukul ko. Ay, 14 lang ka masuyain niya. Tagusin. Ayan.